Kumusta guys? Magluto na sa tagpanihapon. Moingon siguro mo guys no nga. Sige naman ni nagluto panihapon ni si Juna. Oy, wa may laing vlog ani, way lutong paniudto, way lutong pamahaw. Di man gud ta ka lugar og vlog ika adlawan guys kay sayo man kay tagod kuan kay mangita pa baya tag kwarta maadlawan. Muna nga makalugar ta og vlog kay inig uli na nato gikan sa trabaho. So inig kahapon na niya nga itong lutuon karon kay ang katong string beans nga ako ang napalit atong niaging adlaw. Karong adlaw guys kay nakadaan na sad mi og blessing. Kaya akong kauban ba sa trabaho, nag-field sila dito sa bukid. Unya pag uli nila kay gipadadaan man sila utanon katong amuang kuan ba dito kauban sa bukid gipadadaan og utanon aga ako kung kauban. Ang iyang dala kay sayote, repolyo, unya Chinese pichay, upuan, kanang sibuyas dahonan ba. So nakadaan na punta karon og sibuyas dahonan nga libre. Nya katong akong nadaan nga sibuyas dahonan guys bakay upaliton to sa merkado kay naa na to sa mga 20 pesos. Dira ay kani nga sibuyas kaning gidaghanon na tanawa una payuta siya kay bag-o man gud ning harvest dito sa bukid. So kani paliton mga 20 or 25 pesos ni siya dito sa merkado kay or 40 baka kay murag ingon ani ka daghan na mao ni 5 pesos. Kaya daghan-daghan baya ni siya. So ato ang para dita maapsan og ka kuan ani or dita maapsan og ka laos ani ang ato ang ginisa karon nga string beans kay imbis Bombay ang ato ang gamiton kani siyang kuan kani siyang sibuyas dahonan kay pareha man ni sila og function ang sibuyas dahonan ug ang Bombay sibuyas Bombay so di sa ta mo gamit atong Bombay kay pwede man tumasdak og dugay so kini may ato ang gamiton karon. Nya nakada sa taan ni guys o repolyo o sayote o sir ka sayote akong gikuha kay amo man gibahin-bahin ba dito sa opisina kay nagdaman sa among mga kauban nya nga ako ang gipili nga repolyo katong naay mga kinutkutan kay mao man kuno ni timailhan nga ugwa gani bomba ang kuan ugwa gani bomba ang utanon daghan siya kinutkutan so mao ni ang akong gipili kay kaning naay kinutkutan. So kani sayote pwede man ni lutuon nato sunod adlaw kay dugay man ni siya mo kuan dugay siya malaos ba. So mao to ang string beans atong unahon kay dali man siya madaot unya. Sa gulan nato aning repolyo. Unya ato ang isagol nato kay katong usa gani ka pork chop nga ato ang gisalin. Mao ato ang ipahumot-humot sa tong utan karon. So ato sa ning kuanan guys putlan ug ulo ato dito sa gawas kay ari sa to ang lababo kay daghan man siyang mga lapuk-lapuk o ato sa ning kuan. Kaya gikuhaan na nato gamot kay para ang mapunta din sa to ang lababo di na daghag lapok. So karong adlaw guys kay ubay-ubay kog utanon jud nga nadala kay nagsaad man sad kog paliya sa taga-Argao, nagsaad ko adtong last Friday. Unya ganina gidadaan ko niya usa ka kilo. Tag 50 ang kilo atong guys iyang baligya pero lami kaayo kay kuan ganina pa pong buntag nila gi-harvest. Presko jud kaayo ang paliya. Lami kay to siya kilawon. Sulayan ato tong himog kinilaw karon kung mada pa ba kay kuan kanang rich in iron baya ng paliya. Kani kaon bitaw kay tagudtod pa kay crunchy kaayo ba tungod sa kaprisko. Ag akong mga kauban ganina nanghapit sila sa merkado kay namalit lagi silang pork
pork nga karne kay ilahang isagol pud kay magisa pud sila sayote karon. Nga ako na lang ko ni hapit sa merkado kay naka-stock man ta diri. Nga napagani ginaling at tumao ni ato ang isagol sa ato ang kuan. Inigluto na to sa ato ang sayote ug sa ato ang paliya. Dara ato ang gihawanan guys. So ang kani siyang ulo mao ni ato ang gagmay-gagmayon kay kuan kanang puli siya sa sibuyas bombay. Tuag hapon ng tarungon og kuan kanang hugas kay aron og naa ni siya spray makuan ra ba malimpyo ra gihapon. Kaduhaon na to ning hugas ang repolyo. Dayon atoan siyang gagmay-gagmayon ang ato ang string beans. Anaon ra gud nato di na ta magamit og kutsilyo guys oy kay magamit-gamit patag kutsilyo nya ato ang tupong-tupungon ang madugay na ta guys mas maini nga niu na to bahalag di siya magtupong basta kay pang putol-putol siya ingon ana gud o. Mas dali man siya. So, ang atong putahe karong panihapon na to guys kay string beans with kuan, with cabbage. String beans with cabbage and pork. Gamay ra gud ang ato ang isagol nga pork guys kay pahumot-humot ra man siya. Nga nakapalit na gyud ko guys og soy sauce kay sayangan man ko sa kikuman og sige maoy ikuan, maoy itimpla na to sige ba kay kuan kanang mas mahal-mahal baya ang kikuman kaysa katong ordinary nga soy sauce. So namalit na jud ko ganina ordinary nga soy sauce. Ole, yumi. Dili mag sobra kay at ha. Kiat na pud agduha. Kuya ora ba kay na ilahang duwa kay kadugayan kay manggiaway. Nagkiat nasad si Uli ug si Yumi ang taon. Da giuhaw inom og tubig. Okay. Lamas ani guys kay sibuyas dahonan, ahos ug kamatis, maura. Ang kaning atong sibuyas, kaning dahon sa atong sibuyas kay unya na pud na siya atong isagol sa tuang dahon. So nahon sa nato og luto ang kuan kaning pork chop nga gihiwa-hiwa
kay para maluto kani ba guys. Kung mag-isa ta og utan guys, kay ang ato ang gamiton nga kuan kanang oil by kay kaning kuan canola oil kay kuan man ni siya, cholesterol free man ni siya nga oil. So magprito ta og isda or unsay atong mga prito-pritohon, ang katong ordinary nga mantika ato ang gamit, pero mag-isa ta og utan kini gyud mao ato ang gamiton. Gamay na lang pud siya o mahutdan na sa taan ni maka kuan na sa ta maka gamit na sa taglaing mantika ba. Gamay na lang na hibilin. Kani nga pork guys ba, to asa ning lutuon una, usa nato ilunod atong lamas kay hindi ni nato lutuon unahon natong lamas di man kay ni siya maluto. Nga gusto man ko nga golden brown ang color ani niya, usa nato ilunod atong lamas kay para sure nga humot siya ba unya, sure nga naluto gyud ang ato ang pork. So ingon ani ang gusto nako nga color sa karne, usa nato ilunod ang ato ang lamas. So ato na siyang ipadaplin kay para malunod na ang lamas. Guys, na lunod na nato ang ato ang mga lamas ani. Isunod nato ang ato ang string beans. So ang ato ang string beans atong isunod og lunod. Nato sang kaberan. So ato na ni siyang gibutangan sa katong soy sauce guys, mao ni siyang na brown. Nya nahapkok naman ni ato ang string beans, isagon na nato ang ato ang repolyo. Dara, sagon na nato ang atong cabbage. So, ato na sad siyang tabunan kay para maluto ang cabbage. Mukuan man aning siga. Sinaluto na ang ato ang dahon sa cabbage guys. Ato ng ukayon unya. Hauno na ni nato karon kay naluto naman ang dahon. Bati man sad kaayong ma-overcook siya guys. See, so mauni ang ato ang sudan karon sa ato ang dinner, pork with string beans and cabbage.